Hello, maayong adlaw kanimo igsoon ikaw karon nga naminaw. Welcome sa atong channel God's Vision TV. Gusto ko makigstorya kanimo karon mahitungod kada ko sa grasya sa Dios. Kung medyo sabag diri makigsunan kay tay gipatrabaho sa simbahan. So while naata diri karon, so nag-vlog ta ani nga mubo nga video aron nga makahatag og minsay alang kanimo. Wala ko na side unsa imong kahimtang karon, pero gusto ko nga mudasig nimo hinumdumi nga naay Dios nga kamhanan, naay Dios nga nagbuhat sa tanang butang, Dios nga nasayod sa atong pagbati, Dios nga nakakita sa atong kaugmaon, siyang nasayod ug naa niya ang tanang pagbulutan. Ug diha sa Dios makaigsunan naa ang tanan nga mga kahibulungang butang. Gani nag-ingon ang Bible, "Call unto me, and I will answer thee, and I will show you great and mighty things which thou knowest not." Tawag ko ninyo, ako magatubag kaninyo, o magapakita og kahibulungang butang, mga butang nga wala bagali ninyo na sayra. So naay mga surpresa, naay mga kahibulungan. Na ako kang gidasig ning orasa na hinaot ko nga karong natakna sa ikaw naminaw, makapamalandong kang naay Dios nga makahimo og mga dagkong kahibulungang butang sa atong kinabuhi. So ang atong gikinahanglan lang makaigsunan nga mo dangot ta sa Dios, mutuo ta gayud sa Dios, og surrender ta sa atong kabalaka, mga dambos kinabuhi, mga pangandos kinabuhi, ato nang ihatag sa Ginoo, og ang Dios makaigsunan magapamuhat sa sumala sa atong pagsurrender niya, sumala sa atong pagsalig, sumala sa pagtuo. Na humingi kag pagtuo makaigsunan, meaning tikangan nimo ang mga butang nga mao'y ang kabubuton nato, sumala sa biblical nga prinsipyo. Taliwala man nga naa ka sa kahimtang, naa ka sa kristanan, sa balatian, pero naa nimo ang tinguha, gidesire gyud nimo nga buhaton gyud nimo makaigsunan ang iyang kabubuton sama sa mga pag-ampo, naa kay personal nga prayer ug labaw sa tanan kanang mopaambit ka siyang pulong sa uban nga isulti nimo sa bang mga tao nga naay Dios, nga naay Dios na higugma, nga naay Kristo nga naglukat sa atong mga sala. So usa na sa mga basic nga mga sugo sa Ginoo nato, muna gitawag Great Commission. So tiyan na itong mga tao nga naay manluluwas nga mao si Kristo, nga siya ang dalan kinabuhi kang kamaturan. So niya na nga paagi makaigsunan, nagbuhat na siya kabubuton o atong padayunon mula hutay ta niya na nga buluhaton kay himuon nato ang commitment sa Ginoo. Ug ang Dios mamuhat og mga kahibulungang butang. Siya ang moabli og mga oportunidad nimo, siya ang moayos ang balatian, siya ang motagbo sa iyong pagpanginahanglan, siya ang mo-transact in behalf nimo makaigsunan. So muna ang pabor sa Ginoo, siya ang mag-aabli og opportunity, siya ang tanan nga mo transact sa alang nato makaigsunan. So ayaw kaguol ay kabalaka barug nga naipagsalig na ipagtuo sa Dios. Laumi ang pulong sa Dios, gamhanan na buhi na ang pulong sa Dios. Damorta nga naipanahon sa pulong, ang pulong sa Dios mo na mo-operate nato, mo na mamuhat nato, mo na mo panalangin. Praise the Lord. So kana lang makaigsunan ang hinaot ko nga sa mubo ni kayo nakahimo ta sa pag-asuti sa iyang pulong ug makahimo sa pagdasig kanato. So God bless you ug salamat sa pagpaminaw. Bye-bye.